Mayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Haniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Tuwa karon sa Kidapawan City sa North Cotabato ang mga sakop sa Government Peace Panel aron ikonsulta ngadto sa mga local government officials ang Bangsamoro Framework Agreement. Mitanyag ang Filipino-Chinese businessmen og mga balay og tulunghaan sa Leyte alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Gibuksan sa Baguio City ang mga World War II Japanese tunnels aron mas mapalambo ang turismo sa syudad. O gihimo sa Davao City ang Philippines-Indonesia Border Committee Chairman's Conference aron mas mulig-on ang relasyon tali sa Pilipinas ug Indonesia. Ato karon sa Kidapawan City sa North Cotabato ang mga sakop sa Government Peace Panel, pinanguluhan ni Chief Negotiator Miriam Coronel Ferrer. Tuyo sa panel ang pagkonsulta sa mga provincial officials kalabot sa Bangsamoro Framework Agreement nga gipirmahan tali sa Kagamhanan ug Moro Islamic Liberation Front. Ang atong Davao correspondent nga si Ben Tesorna atua sa Kidapawan City. Ben? Menchu, ang consultation na atol sa Peace and Order Council meeting sa probinsya nga gihimo karon dinhi sa provincial capital sa Amas, Kidapawan City. Mismo si Governor Emilio Talino Mendoza nangunay sa pag-preside sa PPOC meeting. Inubanan sa mga mayors, board members, miyembro sa Peace and Order Council, militar ug mga NGO members. Ang militar ug pulis mohatag og ilang situational report sa probinsya kalabot sa insurhensiya ug kriminalidad. Samtang ang konseho sa probinsya mohatag og ilang proposal aron sa pagpalig-on sa ilang seguridad sa probinsya sa North Cotabato. Human sa presentation, simuna ang consultation sa Government Peace Panel ngadto sa mga opisyal dinhi sa North Cotabato kalabot sa Bangsamoro Framework Agreement na baguhay lamang na permahan tali sa gobyerno ug sa MILF dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang North Cotabato kasikpit sa probinsya sa Mindanao nga mo'y stronghold sa Moro Islamic Liberation Front. Ug gani na ipipila ka barangay sa North Cotabato na posibleng masulod sa teritoryo sa Bangsamoro. Pipila ka tuig na ang milabay, ang kanhi gobernador sa North Cotabato na si Emmanuel Piñol, mo'y nanguna sa pagbabag sa kontrobersyal na Memorandum of Agreement on the Ancestral Domain nga miresulta sa pagdeklara sa Supreme Court nga unconstitutional ang MOA-AD nga kasabutan tali sa MILF ug sa gobyerno ubos sa Arroyo Administration. Menchu. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Kidapawan City. Mitanyag ang Mitanyag ang Filipino-Chinese businessmen og 500 ka balay ug 5 ka tulungaan ngadto sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda sa Leyte. Gipanguluhan ni Presidente Aquino ang pinirmahay sa Memorandum of Agreement tali sa Provincial Government sa Leyte ug ang Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated. Nagkantidad og 40 million pesos ang 500 ka mga balay samtang 2 million pesos alang sa 5 ka barrio schools nga dunay kinatibuk-ang napulo ka classroom. Tawagong Filipino-Chinese Friendship Village ang 5 ka ektaryang luna sa barangay Barayong sa Palo, Leyte, diin tukuron ang mga balay ug tulunghaan. Mipasalamat sab si Leyte Governor Leopoldo Petilla sa tabang sa mga negosyante ug miauhag sa padayong suporta sa private sector sa pagpabarog ug balik sa mga nabagyuhan. Sigon ni FFCC-CII Foundation President Alfonso C., pagkakaroon duna na sila nakolekta nga 150 million pesos alang sa relief o rehabilitation sa mga naigo sa bagyo. Nabalaka ang business community sa Sugbo ug ang mga lokal nga kagamhanan tungod sa kahinay sa paggahin og rehabilitation fund alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa amihanang Sugbo. Si Twinnie Malinaw adunay detalye. Twinnie? Menchu gihulagway sa Cebu business sector ug ubang local government officials na snail pace kung nagkamang ang paggahin og pondo alang sa rehabilitation sa mga dapit sa Northern Cebu nga naigo sa bagyong Yolanda. Matod sa Executive Director sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, May Sigura Ibanez, napakyas ang national government paghatag sa mga resources ngadto sa mga apektadong mulupyo. Usa ang Cebu Chamber sa misuporta sa rehabilitation efforts sa kagamhanan.
Ang rehabilitation efforts may sentro sa 15 kalungsod sa Northern Cebu ug sa syudad sa Bugong nga adunay total estimated damage nga moabot sa 4.14 billion pesos tungod sa nangagubang infrastructure ug sa kadaot sa agriculture, livelihood ug uban pa. Si 4th District Representative Benhor Salimbangon niingon nga iyan ang gisulatan si Rehabilitation Czar Pansilo Lacson aron pagpangayo og update sa rehabilitation program. Matod ni Salimbangon, sagad sa nadawat nga assistance karon gikan sa business o private sector. Gitaho sa provincial government nga nagkinahanglan kini og 26.9 billion pesos alang sa rehabilitation o reconstruction program. Gibutyag ni Salimbangon nga sa 4th District sa Sugbo, 1,000 pa lang kabalay ang natukod samtang niabot sa 100,000 ang mga balay na naguba atol sa bagyong Yolanda. Nang hinaot hinon si Salimbangon nga makakuha sila og dakong pahat sa 34.6 billion pesos nga rehabilitation fund nga gigahin sa House of Representatives. Kabahin sa maunggahin ang 14.6 billion pesos nga rehabilitation fund nga giuyunan sa Kongreso nga ihatag sa Sugbo. Ang maong pondo alang unta sa Priority Development Assistance Fund kon PDAF. Mention. Daghang salamat Winnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Gibutyag sa Department of Health nga padayon nilang i-monitor ang mga makatakod nga mga sakit sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Matod sa World Health Organization, posibleng mulungtad pa hangtod sa 6 ka bulan ang pagkatap sa makatakod nga sakit sa mga lugar nga naigo sa bagyo. Giklaro sa DOH nga ila na kining giaksyonan. Nakatala sab ang DOH og 93 ka mga kaso sa tipdas kun measles ug ang 211 ka kaso sa dengue sa Eastern Visayas sukad niadtong miaging bulan. Nagtagbo sab ang mga Asian health officials uban ang DOH ug ang Metropolitan Manila Development Authority sukad kagahapon aron hisgutan ang pagsumpo sa mga sakit human sa katalagman. Matod sab sa DOH, makatabang ang mga impormasyon nga makuha sa conference aron kapugngan ang pagkatap sa mga sakit. Gibutyag sa mga consumer groups nga dili makatabang sa kakulang sa supply sa kuryente ang pag-umol sa interim electricity market sa Mindanao. Susihon sab sa mga energy regulator ang pipila ka mga probisyon sa spot market aron madawat kini sa tanan. Dugang detalye sa report ni Luigi Flores. Giangkon sa kadagkuan sa Department of Energy nga dunay kakulang sa supply sa kuryente sa Mindanao hangtod sa 2015. Kinitungod kay sa sunod tuig pa matukod ang mga power plants sa riyon. Usa sa mga solusyon sa DOE ang pag-umol sa Interim Mindanao Electricity Market, usa ka spot market alang lang sa Mindanao. Usa na kabulan nag-operate ang Interim Mindanao Electricity Market sukad kini gibuksan. Wala makauyon ang mga consumer groups ug ang pipila ka mga magbabalaod sa spot market tungod kay maglisod sila pagbayad sa presyo sa kuryente. Atol sa hearing sa House Committee on Energy kabahin sa Mindanao Interim Electricity Market, gibutyag ni Bayan Muna Representative Nery Colmenares nga mapakyas ra kini. Tanungin namin yung DOE. Ang kuryente, isa sa pinakamahalagang commodity sa Pilipinas. Dapat bang ilaro ito sa merkado katulad ng spot market na kung saan pataasan ng presyo? Nag-fail ang WESM sa Luzon at sa Visayas. Sana huwag nang idamay ang Mindanao at sigurado yan, itagaman sa bato. Tataas ang presyo ng kuryente sa Mindanao. Dugang sa mga consumer groups, dili paigo ang supply sa kuryente sa Mindanao nga matanyag sa market. If there exists power supply in Mindanao, fine, go ahead with the IMIM. But if there is none, you should never do it because in a situation of shortage, you do not put in a market. You regulate the prices. Apan giklaro sa mga opisyal sa DOE, temporaryong solusyon ra ang interim market. We could not help the fact that talagang kulang yung supply, kanya nag-resort tayo dito. We all know that an open market would need a good mix of supply. Dapat hindi manipis yung supply. Kaya lang, under the circumstance, wala naman tayong magawa. So, ika nga parang kapit sa patalim. Ang IMM po talagang pinut up yan, parang isang solusyon natin dun sa power crisis natin sa Mindanao. Ang sinasabi nga natin, marami tayong mga problema,
naghahanap tayo ng solusyon. And IMM is perceived to be one of the solutions na pwede nating subukan. Ito po, parang precursor din ito ng WESM. So kung ano yung makita natin na hindi maganda sa IMM, di baguhin natin, para pagdating naman ng WESM, when Mindanao is interconnected to Visayas and Luzon, maaayos na natin ito. Matudsab sa mga power producer, posibleng magkulang ang supply sa kuryente kung dili sila bayran sa mga power distributors. Ang ubang power distributor wala kabayad tungod kay ang ilang mga customer wala sa mubayad dihang gibuksan ang interim power market. If we're not paid, then we won't be able to buy fuel. In fact, the delay in payment from January 30 to February 13 is a problem for us. Nagkauyo na lang ang mga power players nga bayran ra ang lana samtang anaa pa sa transition period ang interim Mindanao electricity market. Susihon sab sa mga energy officials ang mga posibleng kausaban sa mga probisyon nga mauyunan sa tanan. Pagkakaron, hulaton lang una sa mga power players ang katukuran sa mga bag-ong power plants sa rehiyon. Luigi Flores, Solar News. Sigon sa usa ka survey gihulagway sa mga negosyante sa Davao City nga very good ang anti-corruption effort sa syudad. Gibutyag ni Mangar Mangahas, presidente sa Social Weather Stations, nga nahimuot ang sagad sa mga negosyante sa syudad sa pag-promote sa lokal nga kagamhanan ug maayong business climate. Matod sa mga negosyante, tungod kini sa pagdumala ni Mayor Rodrigo Duterte ug ang iyang paagi aron masilutan ang mga kurakot nga opisyal. Consistent sab ang Davao City sa pagsumpo sa pagpangurakot sukad pa ni adtong 2009. Sigon sa survey, gamay ra ang kurakot sa private sector sa Dakbayan. Ug sa syudad, andam ang mga negosyante nga mohatag sa ilang bahin sa ilang kita alang sa mga programa sa gobyerno aron masumpo ang pagpangurakot. Dugang sa business community, lig-on sab ang trial court sa syudad ug ubang law enforcement agencies. Gihulagway sab sa mga negosyante nga dili dako ang problema sa smuggling sa syudad itandi sa Manila ug Cebu. Gihimo ang survey sa 951 ka negosyo ni atong July 31 hangtod November 29. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gibuksan na ang mga World War II Japanese tunnel sa Baguio City aron mapalambo ang turismo sa syudad. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Gibuksan sa Baguio City ang mga World War II Japanese tunnels na nahimutang sa Botanical Garden sa tinguha nga mas mapalambo ang turismo sa syudad. Matod sa chairman sa Committee on Tourism, Parks and Playgrounds, Councilor Elmer Datuin, migahin ang syudad og kapin sa 360,000 pesos alang sa pagsuga ug pagpanindot sa tunnels. Gikuha ang pondo gikan sa Tourism Infrastructure Fund sa syudad. Ang tunnel adunay gitas-on nga kapin sa 1 ka kilometro kung moabot hangtod sa Presidential Mansion. Ang mga Japanese tunnels nahimong treasure hunting grounds human sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Matod ni Councilor Datuin, usa na kini karon sa mga bagong attractions sa syudad diin libreng mabisita sa mga turista. Gitauran og kapin sa 50 ka LED lights ang sulod sa mga tunnels. Gisimento ang halos 200 metros sa tunnel, samtang gipalapdan ang ubang bahin niini pinaagi sa Filipino-Japanese community. Padayon pasab karon nga nanawat og mga sugyot ang syudad alang sa pagpalambo sa mga tunnels. Gisiguro sab nga luwas sudlon ang mga tunnels pinaagi sa pagsira sa ubang bahin niini magabii ug adunay bahin nga hingpit dili pasudlan og turista.
Ang tunnel mahimo lang masudlan gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon. Matod ni City Tourism Officer Benedicto Alhambra, napalambo sa syudad ang Botanical Garden uban ang panabang sa mga sister cities niini. We made sure that we have a new tourist attraction at least every year. So this is a new tourist attraction for this year. 2 years ago, the Japanese community started improving the tunnel by digging a little lower so that instead of us going there in a kneeling position, it will be a standing position. At least itong Sister City Gardens inside Botanical Park will be a destination-based attraction the whole year round. Usa ka improvised explosive device mibuto daplin sa dalan sa Mamasapano, Maguindanao kagahapon dihang miagi ang usa ka military truck kauban ang pipila ka media men. Nahitabo ang pagbuto alas 2 sa hapon kagahapon sa Barangay Tuka, Mamasapano sa Maguindanao. Padulong sa Raja Buayan ang mga tropa sa 46th Infantry Battalion diin mi convoy ang mga miyembro sa media dihang mibuto ang IED. Hinuon walay naangol sa hitabo. Niadtong Sabado lang, duha ka media men ang nasamdan tungod sa pagbuto sa Datu Saudi Ampatuan sa Maguindanao Sab dihang nagkonvoy sa kasundaluhan. Gihimo karon sa Davao City ang 32nd Philippines-Indonesia Border Committee Chairman's Conference. Ang conference mopalig-on sa relasyon sa duha ka nasod alang sa malinawong paghusay sa mga isyu nga maglambigit sa borders sa Pilipinas ug Indonesia. Ang highlight sa conference mao ang pagpirma sa bilateral agreement tali sa Pilipinas ug Indonesia nga maglakip sa musunod. Pagtugot sa mga barko sa nasod nga moagi sa Indonesian Exclusive Economic Zone samtang maglawig alang sa laod. Pagpalapad sa area alang sa Coordinated Patrol Operation hangtod sa Sulu Islands. Pagpaangay sa operating procedures sa border crossing station sa duha ka nasod o pagdestino og custom personnel sa border crossing stations aron kapugngan ang pagpayuhot og kontrabando. Gipanguluhan ang habig sa Pilipinas sa Commander sa Eastern Mindanao Command, Lieutenant General Ricardo Rainier G. Cruz III, isip chairman sa Philippine Border Committee. Ang mga nasod sa Pilipinas ug Indonesia pulos signatory sa United Nations on the Convention of the Law of the Seas kun UN clause. Lakip sa UNCLOS ang mga lagda kalabot sa fishing operation sa high seas diha sa Pacific Ocean. Aduna ko ray sniper o team sa mga snipers kinsa mamusil sa mga mulupyo sa Sitio Nazareth, Barangay Ama sa Kidapawan City, diin nahimutang ang North Cotabato Provincial Capital. Gitaho nga usa na ka sibilyan ang anaa sa critical condition human maigo sa sniper fire kagahapon sa buntag. Giila sa tinubdan gikan sa militar ang biktima nga si Romeo Jordan kinsa nakaangkon og samad pinusilan sa dughan. Apan gitaho na sa media sa Kidapawan base sa police blotter nga namatay gayod ang biktima. Mga bata kinsa nagatiman sa mga hayop sa umahan giingong gitirahan sab sa wala makitang sniper ni atong Lunes sa hapon. Tungod sa sniper fire, namakwit karon ang gatusan ka mga mulupyo. Mga sundalo nga misusi sa hitabo sayo kaganinang buntag, giingong gitirahan sab sa sniper. Padayon pang gipangita sa kapulisan kinsa kining sniper o mga snipers. Hinuon dunay mga reports nga panag-ilog sa yuta ang motibo sa pagpamusil. Gipaluyuhan sa grupo sa mga indigenous peoples kun lumad sa Bukidnon ang kasabutan tali sa kagamahanan ug Moro Islamic Liberation Front. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, alang sa mga matigsalog Manobo tribes, ang kasabutan tali sa Government of the Philippines ug Moro Islamic Liberation Front mosangpot sa hingpit nga kalinaw sa Mindanao. Mato sa chairperson sa Council of Elders sa Federation of Matigsalog Manobo Tribal Council, Bayi Magdalena Suhat Herbilla, suportado nila ang peace agreement. Ang Federation sa Matigsalog Manobo Tribe adunay 35,000 members kinsa nagpuyo sa ancestral domains sa mga lalawigan sa Bukidnon ug North Cotabato sa Mindanao. Matud ni Herbilla, dili nabuot ang mga lumad nga makasunati pag-usab og giyera aron sila makapadayong pagpuyo nga malinawon. Ipasabot ni Herbilla nga gipatigbabaw diha sa peace agreement ang mga katungod sa mga lumad base sa Republic Act 8371 kun ang Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Sa iyang bahin ang Deputy Chair sa Mindanao People's Peace Movement, Habbas Kamendan,
misalikway sa kahadlok nga mohimo og armadong pakigbisog ang mga lumad sa gayon nga mahingpit ang framework agreement on the Bangsamoro. Ang grupo ni Kamandan naglangkob sa grassroots organization nga giapilan sa mga Moros, Christians ug lumad. Ipasabot ni Kamandan nga mga lumad dili kayo organisado sama sa MILF busa wala kini katapos mulusad og armadong pakigbisog. Kawas niini ang ubang lumad sama sa mga Tiduray nahimo ng supporter sa MILF human nagpa-convert ngadto sa Islam. Thank you. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Nangayo og igong panahon ang kapin sa gatos ka agrarian reform beneficiaries sa Zamboanga del Sur aron ilang mahusay ang kabangian sa ilang luna sa dili pa mo expire ang Carper Law kun Comprehensive Agrarian Reform Program Extension with Reforms Law karong Hunyo. Mipadala og sulat ang 119 ka molupyo sa Lurma Mahayag, Zamboanga del Sur ngadto kang Agrarian Reform Secretary Virgilio de los Reyes aron sila katabangan. Gihangi sa mga CARP beneficiaries gikan kang Secretary Reyes nga himuon ang genuine survey ug ipadayon ang distribution sa yuta. Daan hinuong gipasalig sa DAR nga ipadayon ang land distribution bisan pa man human sa expiration sa Carper Law karong Hunyo. Mihangi usab ang mga beneficiaries kang Secretary de los Reyes pag-imbestiga sa padayong demolition sa mga panimalay ug ang giingong pagpangharas sa mga landowners. Gipatuman na sa Rehiyon 9 ang kasabutan alang sa advocacy campaign kalabot sa climate change. Ang Department of Environment and Natural Resources mitugyan sa pagpakatap sa kasayuran ngadto sa Philippine Information Agency. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, daan ang adunay kasabutan ang mga central offices sa DNR o PIA diha sa Manila alang sa climate change advocacy campaign. Dili sa Rehiyon 9, gipirmahan sab ang mga sa mga local officials sa DNR o PIA ang kasabutan alang niini. Isip mga lead agency alang sa climate change mitigation and adaptation. Ang DNR nikuha sa expertise sa PIA aron mapakatap ang kasayuran kabahin sa climate change. Ang DNR mohatag og pundo ngadto sa PIA aron mapatuman ang advocacy campaign sa Zamboanga Peninsula. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Gipaimbestiga na sab sa Konseho sa Zamboanga City ang pagkamatay sa libuan ka uwang, pansat ug alimango sa Vitali District. Gitahasan ang Committee on Agriculture ug Committee on Environment and Natural Resources sa pag-imbita sa mga opisyales sa Department of Agriculture, Department of Environment and Natural Resources ug sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources alang sa investigasyon. Gibana-banang 100 hectares sa mga fish ponds sa Vitali District ang apektado sa gituuhang white spot syndrome virus. Gawa sa virus, aduna sa reports nga posibleng ang mining activity sa bukiran sa Vitali maoy hinungdan sa contamination sa fish pond sa dapit. Gawa sa nangamatay nga uwang, pansat ug alimango, mireklamo sab ang mga mulupyo ug fish pond workers sa mga rashes ug pagpangatol sa ilang panit, ilabi na sa ilang tiil nga kanunay nahumol sa tubig sa fish pond. Gihimakak sa mining firm nga nag-operate sa Bukirang-Bahin sa Vitali District sa Zamboanga City nga posibleng usa ang ilang kompanya sa hinungdan sa gituuhang pagkatap sa white spot syndrome virus sa mga fish ponds. Matod sa Atro Mining Vitali, anaa pa lang sila sa exploration activities alang sa iron ore. Gipasabot sa Corporate Communication Officer sa kumpanya nga kung ugaling magmina na ang mga iron ore deposits, dili usab kini magkinahanglan og chemicals. Giimbestiga pa sa Agriculture Office sa Zamboanga City ang padayong pagkamatay sa mga pansat, uwang ug alimango sa mga fish pond sa Vitali o gidudahan kining tungod sa white spot syndrome virus. Apan doon na sa reports nga contamination kini sa mining activities sa Vitali District. Nasayran sab nga dili lang Zamboanga City diin adunay gitahong infestation sa white spot syndrome virus. Gitaho sab kini sa mga fish pond sa mga lalawigan sa Zamboanga, Sibugay ug Sarangani. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Sa Ukraine, dili mo menos 13 katawo ang patay human nagbangga ang usa ka train ug passenger van sa reyon sa Sumi. Matod sa mga otoridad, misulay paglabang sa riles ang driver sa van bisan sa warning sign nga dunay train nga moagi. Dugang sa kapulisan, wala madaot ang signal sa riles ni atong nahitabo ang panagbangga. Gikan sa syudad sa Vorozhba ang van nga dunay sakay nga 18 ka pasahero. 5 sa mga pasahero ang samdan, lakip ang usa ka bata. Samtang walay naangol sa mga pasahero sa train.
Nagkasabot ang South ug North Korea nga mopahigayon og panagsulti sa kalinaw aron magkahiusa og balik ang mga pamilya nga nagkabuwag tungod sa giyera. Mibiya na ang mga South Korean officials aron makigtagbo sa mga North Korean officials ngadto sa Panmunjom sa border sa Korean Peninsula din himuon ang sabot-sabot. Tumong sa panagsulti tali sa duha ka Korea ang paghiusa sa mga pamilyang nagkabuwag sa Korean War niadtong 1950 hangtod 1953. Nang hinaot ang South Korean delegation nga dunay maayong resulta ang panagsulti aron mamaayo ang relasyon tali sa duha ka nasod. Ang kasabutan nga himuon human sa panagsulti mawang una nga may tabo sulod sa sobra 3 ka tuig. Pagkakaroon nagbangi gihapon ang duha ka Korea. Misa kasabang tensyon dihang wala gitugtan sa United Nations ang nuclear test sa Pyongyang, North Korea niadtong miaging tuig. Ug sa China, usa ka photographer ang mibida siyang artwork nga gama sa mga utanon. Matod sa Chinese photographer, iya kining gihimo pagsaulog sa Year of the Horse. Pormahon sa mga utanon sama sa repolyo, batong ug kamatis, ang kabayo dayon iya kining litratuhan. Tungod niini, pipila ka mga netizens mitawag kaniya karon nga vegetable papa. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Sports News, uban ni Luigi Flores. Gibutyag ni sports analyst Ronnie Nathaniels nga lisod ang pagdaog sa Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup. Nabutang sa Group B sa FIBA World Cup ang Gilas kauban ang Argentina o Greece. Apan mato ni Nathaniels nga bisag tag-as ang mga player sa Gilas, kulang pa sa experience ang mga magdudula sama nila ni Japeth Aguilar ug Junmar Fajardo sa World Cup. Miingon si Nathaniels nga maglisod sab ang Gilas sa paglampo sa preliminary round kay nagrupo sila sa mga lig-on nga team nga nahimo na sang mga world champion. Alam mo na magaling naman si Junmar Fajardo, possibly Japeth Aguilar, maybe even Greg Slaughter, but they don't have the experience and playing at the highest level to be able to compete with these guys. So we need two NBA players of good standing to be able to strengthen the lineup. Then we have a chance. Ug miingon si People's Champ Manny Pacquiao nga mas agresibo siya alang sa rematch batok sa wapay pildi nga si Timothy Bradley. Atol sa usa ka press conference, miingon si Pacquiao nga buot nilang duha ni Bradley nga pamatud-an ang ilang kamaayo sa maong away. Matud ni Pacquiao duna sab siya pagtakod ngadto kang Bradley. Matud ni Bradley, buot niyang mamawi pinaagi sa pagpildi kang Pacquiao. Kinisab aron kapamatud-an nga dili taghap ang iyang kadaugan batok sa Pac-Man. Si Bradley maoy nakapaputol sa 7 ka tuig nga winning streak ni Pacquiao pinaagi sa split decision ni atong 2012. Sa 2012 sab, napildi si Pacquiao ni Juan Manuel Marquez pinaagi sa knockout sa ika-6 nga round. Apan nakabawi ra ang Pac-Man pinaagi sa daog batok kang Brandon Rios ni atong Nobyembre. Ang Pacquiao-Bradley 2 himuon karong Abril 13 sa oras sa Pilipinas sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. Luigi Flores, Solar News. Panabanan sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Medyo matod sa pag-asa, mapanganuron nga dunay hili nga mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan, Ilocos Norte ug Apayao. Makaapekto gihapon ang northeast monsoon kung amihan sa extreme northern Luzon. Doon na say presensya sa easterly winds sa eastern Luzon ug Visayas. Sa ubang bahin sa nasod, mapanganuron sab nga dunay pag-ulan o kaha thunderstorms. Sa Visayas, dunay taligsik sa Borongan, samtang dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban, Dumaguete, Tagbilaran ug Metro Cebu. Sa Mindanao, dunay taligsik sa Cotabato ug Butuan, dunay say pag-ulan ug thunderstorms sa Zamboanga, General Santos, Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao katong latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo Medyo. Dagang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.